Ingon ko ma. Kay silo kay suukan ko sa mama ug mas ringganay kay kanay kayo pamuli kay. Dito tinuod. Na si Ariana, asa lamang ipabusin. Sunod na po kung eskwela ma. Kay hanggang doon sila sa trabaho ugma. Ang toothbrush? Ma. Aman. Ate Amy ma. Ay Ate Amy. Nakuha man kag usama. Ano siguro? Okay. Mong ID ni Ding. Tagoy na ha. Karita ko. Ang ilabog dyan. Ang ilabog dyan ID mo. Ano bang kukuan? Bita ka. Dyan ang ID kasi. Ipita ka, wati na yung taguan. Taguan na ha. Ugay, pita ka, okay na. Sa degree po ka. Kasi. Sa degree po. Luas. Itong hapon. Balion na ko ma. Ay, doon. Dali na, dagimingo na. Naniktatay. Ano, mautaman. Hindi po ka maligugma. Ligo. Ayan. Ang bibi. Ayaw, kinabali na. Ayaw, bali ha? Naguwang pa kang bingbing. Si bingbing 12. May kasi kabog. Habang dito ha. Ay, bubos ang yan. Nasi buglo yan. Oh. Mabu di ka yan. Sama. Mabu. Silip na may habog. Absam na na. Absam na. Si Zay ma. Manghod. Si Kuya Sidi ma. Naguwang. Si Gailog si Sinsin ma. Pag namin suga, ma. Dahil nila ka. Huwag mo siguro na. Alam, siguro ka na. Ito guys. Malabi ma. Hi Marin guys. pa niya po. Welcome back to our YouTube channel. This is me, Christine. This is me. Pag And here we are again for another vlog. Aray! nagawa mo. Ako sa istorya. Kami na sa manahon. Handa po, maraming panihapon. Kaya nga no. Ito. Na ako'y sama dani. Malabi ma. Half deskado guys. Kasi nakasuway na. Ako. Tanang lamita ay kaon. Daghan kadong luto kay gutom. Pero di ko kakaon. Sakit. Kanira, humok man. Hapit kayo. Tungod sang brace na nusok. Napuwa lagi na. Napuha dyan. Ha? Yan ako lang na. Na Dani. Uba. Kani? Lihin na. Ay, lay din na. Di dyan ka na pag umangkan di ay. Ano naman? Ang makakaibaw na pilihin. Masa lang niya? Ha? Ang mawa ko, may kisaway aliburato, kanang aliburato na naipuwa na niya. Aray ko, tuwa na. Lisod din yung brace na, lisod. Listen, mga di ka lang may magkagipon. Katarang ang kanin na yung wire na ba? Wire. Butang nga balik po kagwaya nga. Hindi ba po na butangan kay tarong man. Kung ano sa ma. Magpakuan gani. Matug ng sadyo, kay nga no, na klase. Ikaw na kay klase. Hanggang to ganina, alauna. Alas 2, alas 3, alas 4, alas 5. Na din ako matug ng gabi na. Wow! Pabibili ako kay mag-biblisa dito. Di mo madyaw ka to ko. Bible pa. Balik! Balik, dami. Pabibili ako ah. Tatabangan. Asa man? Kuhasa hanik say. Gusto. Bible study sa amin. Apel po kami na ka. Minota? Malabi ma. Bible study sa ta. Harjot. Yes. Para makapas ko. Nay Bible din ah. Wala ka na. Hindi mo katong ipatong. Hindi mo. Ha. Basa. Bible study ni. Magpagutad ni Dahil mo na padenggan ka sa amin. Malabi ma.
Lingkod to ang Aliana. Di ba maigo? Ay, minaw. Minaw ta. Pulong sa Ginoo para kung sa amin. Kasi nga manilis eh. Ano manilis eh. Iko. Be, be. Ikaw eh. Alis na naman eh. Ayan. Yun na, Minaw kay arong mabutan. Ikaw tigbasa. Ako? Where? Iksi. Agad tong tunan man na makagulahan no. Yeah, katupong kikuan gapon sa man to. Kadungan ako ni muna ko anon. Katong bulahan. Hindi mamati sa tabog sa daklan. Oo, mana to. Malato kaduhan naman to. Mana putas nagsulat og sulatan katong episo uno katong si Pablo. Mana gali. Mana nino? Oo. At kwanta gatong diskutan espirituhanong panalangin. Unsa man ang espirituhanong panalangin? Spiritual blessings. Nada espirituhanong panalangin. Ay, Meaning, karang spiritual nga panalangin na atira ng batunan kung naatay relasyon sa Ginoo. Hindi rin. Kung sa may buhaton nato sa mga espirituhanong panalangin, isa ko natin buhaton. Ari mabasa na sa Episo. Episo 1 verse 3. Masaday, ito buhaton nato sa mga espirituhanong panalangin. Iksi. Mabasa na sa Episo 1 3. Episode 1 Ga. Kay number 3. Ha. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong paghiusa kang Kristo. Kaya kabutan diha. Nga magpasalamat dito sa Ginoo sa atong Amahan. Ang mga panalangin ay angay pasalamatan. Ang panalangin, angay pasalamatan, blessings. Sa may mga blessings. Kuan. Karon sa may mga blessings na nimo nga nadawat, be. Sa may mga blessings para nimo. Sa may mga blessings. Healthy. O ka na, number 1, healthy. Atong kinabuhi, grasya na na. Nanaliksi. May kag blessings, di ka blessings, na daghang mga blessings kanang makadawat kag mga material things. Pero kanang material things, hindi na mo makuha ka mahanaw ra na. Ang importante nga blessings ang madawat katong espirituhanon nga blessings ka di na siya mawa. Kaya makadawat kag mga butang, malipay ra ka. Makadawat ko bagong cellphone, material things, malipay ka. Pero mahanaw man ang tanang mga butang. Ang panalangin angay pasalamatan o hinumduman kay kini di ni atoa kundi ligi ka ni sa Dios. O mamahimo nato siyang amahan pinagirag yun. Jesus Christ atong mamahimo nato nga amahan kasi may atong amahan di sa langit. Jesus Christ. Ano na? Siya ragyod ang Hesukristo walay lain nato tawag pasalamat asan di kang pasalamat. Nga naghatag sa imong kinabuhi kasi naghatag sa imong kinabuhi. Jesus Christ. Na ato ka ang imong pasalamat. Unsa may klaseng panalangin? Ang nagpanalangin ka nato sa tanang espirituhanong gasa sa langit. Ang espiritong panalangin, espirituhanong panalangin gikan na gyud sa langit. Meaning gikan na gyud sa Ginoong Hesukristo ang panalangin. Ang mga panalangin din sa yuta, yutanon. Mao gito. Agatang madawat sa yuta, malipay ta kana tay mga nadawat nga material things man ay gitawag og panalangin nga yutanon. Kana silang tanan nga atong madawat mahanaw na. Apan nanggikan sa langit manay mo hangtod mulungtad sa kahangturan. Ana nga ang panalangin din nagikas langit manay mulungtad hangtod sa kahangturan pero ang panalangin nga yutanon mga lagi to mga material things nga mga kalipay. Nga to'y mahanaw ra. Dahil ang saan ko no pagdawat sa langit ng espirituhanong panalangin? Saan pagdawat?
May pangutanan, saan pagdawat sa langit nun? O espirituhan ng panalangin? May pangutanan, saan ito pagdawat? Madawat na nato diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Na kay relasyon, nagpagamit na ka, na para nimo. Bata pa, mapagamit ka. Magsimba ka kaduga dyan, ma-appeal ka sa worship team. Worship team. Ato kas, in front. Kamo magkamukanta. Appeal ka dito sa kanta. Hindi ka ganahan. Magpagamit na yan. Kaduga dyan, huwag sige na kag simba dito, hindi makitaan ka nga. Kaon ka. Hindi sa mga ibati, ganina, welcome. Mary, Kristen, Mary, Burato. I-treat ka nila nga pamilya. Nawa. Nalipay ka. Hindi. Ang mga lagad kas Ginoo di ra kutob nga maminaw ka. Maabot pag higayon nga ikaw na po'y motudloy nga ni. Ang ikaw makasabot na ka, natuluan na pa ka na, ikaw na po'y motudlos parehan nimo. Ganang ka nga na. Ha? Hanggang nga. Lagi na, mga damdang samtang buhi pa ta. Kaya bugtos at ang ginhawa, napatay kaduhang kinabuhi dito. Hukman pa ta, napay perno kag malangit. Manay pangandaman. Wala ka kay baw nga life after death. Nay kinabuhi pagka human sa kamatayon. Adto sa langit o magbuhat og madyo, adto tas langit. Murag dito magbuhat og madyo, subat tas imperno. Asa man ka? Pagbuhat. Kasabot na kay nagkamatay na to dani na pailain. Andamo nang isa may purpose nato nung napatas kalibutan maghimo tagtarong. Dito maghimo mag-andam ka. Gani. Kay ang kamatay no ay pili na. Min ka nga di pa ka mamatay kay bata pa ka. Kay bo ka nga kamatay no ay pili sa edad. No na. Magpapadunas, magpakita, ma. Baw ni dya. Ang kaiktan, ma. Wala. Yung sa magkaitok. Ang mo pakita, mga luwi ko, ma. Luwi di ka? Kay? Ang matudang ka pa, ma. Ikaw, yun na nga. Pakita. Pakita sana papadunas. Kaya, ang di ko malipay ko papadunas. Ano man siya mo tawag, ma? Baw ni dya. Wag ni ratos busing tatay, ma? Baw mo ni ba? Morning. The next day. Later. Muhila ko di siya magpakita, ma. Padunas, pakita na si papadunas. Na malipay ko sa muna makakita sa padunas. Ano man siya magpakita, ma? Baw ni dya. Tawag din mo, ma? Wapon. Ang siya kasukan, ano nga siya magpakita, ma? Ayan, nagislag na si Pastora Milky o si Tita Marilu, ma. Anong pareha mas lagnaw? So, ulang, ma. Mauna. Si Mama Ika, magwapan si Mama Ika, ma. Gwapa pod. Dato pala si Bay na to sa unas sa si Imi, ma. Isa may kaparehag na ni Mamay ka. Ikaw, ma. Ako? Tiaw. Hugasin siya ni, ma. Ikaw rin hugas ka. Hugas. Mabasa mo ng sanina, ma. Hindi ko naman. Gilaay ang taon ni Sinsa. Gilaay. Sigurag duwas dahon. Diyan ang inita pod. Mamuhay ko nga si Esther, ma. Gihay. Mahal ko, ma. Kaya si Esther. Masa lagi pang buwan, ma. Na. Dari na po spikas. Wala tudua, ma. Kana. Wala tudua, ma. Okay. Ay ma-bright ko, ma. Okay. Tagsa. Butang pa na, bubuhay pa. Asa man, ikatulo na, dari na. Mama, Na. Naghaan na. Dandan na pa. dari na. Sige.
Sige. Sige, bubuy. Isod. Sige. Dari ma. Sige, sige, bubuy. Ito. Tulong. Tulong ma. Sige. Sige na. Gako na naman, be. Ang haman. Dari ma. Kau